and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Diin mo ni Mr. Martinez? Unsa? Tugan, diin mo. Ay, wa lagi in town, oy. Hala, nga naman ka, Sofia, oy, may ba na taon ko? Na si Franco? Kathy. Sofia, dili ko gustong makasaha sa akong bana. Kaya bisag ingon ana lang na si Franco, pero pinanggat taon na ako, oy. Honest pa. Kathy? Nanawagan ito na ako. Luoy kay taon, uy. Gikan nga nag-show. Ni Oma, nahiyusan sa ligid. Nahiyusan sa ligid ang iyang motor. Nagpabulkit pa taon. Oh, mao ba? Unya ikaw, gibulkit sad ka. Sofia, maglalis ta, ana? No. Dili, Kathy. Okay na. Nituon ako nimo. Oh, lagi, ha? Sige na, bye. Bye! Kung siway ka, Kathy, mas labaw pa ko nimong siway. Dysmenorrhea. Oh, come on. Dysmenorrhea ko tayo. Nanay sa kinan nga mihunong. Lilion ko. Oh, si mama na kanang niabot nga nagsakay og taxi. Ma. Oh. Naunsa ka, ma? Ay, nagdysmenorrhea ko, nak. Ay, mao pa, ma. Ipahuway ka na. Yes, anak. O, pabutulan ako sa papa nimo. Ay, ako na lang paabot ni papa, ma. Paway na lang. Ako lang paabot ni papa nimo. Aw saman, nabi siya makaon kay basin o gigutom to siya. Naamay kanon, ma. Nasa utan Bisaya og inununan nga isda sa bato. Uy, hala, utan na taon. May pag naghapit kog lechon belly da para ni papa nimo. Okay raman tingali na, ma. Sige na, paway na. Uy, hala, may motor nang niabot. Si papa tingali ron. Ay, Paghinay ma, uy. ay, gusto lang ako makita dayon si papa nimo. Ay, siya na gyud ay, uy, salamat in taon na ana siya. Ano nagdali ka magtanaw niya? Oh, kitanaw ko lang. Hibasin baog. Niangkas sa tong ihang singer nga si Janice. Ha? Ay da, naglagot ko itong bayhana, uy. Nakagusto ra ba to si mga amahan? Ay, Mama Kathy, uy. Oh, unsa naman ka? Uy. Oh, Um, nga naman ka. Wala magkagdating ha. kuwan, kining... Ngano koy? Uy, unsa kang gisimot-simot mo ganan nimo akong sirina? Oh, gisiguro ko lang. Wa ba man ni mahong Janice? Unsa? Janice ba taon eh? Imo singer, good. Wa man taon ni ana niya eh. Pa Franco, Oh, Inday. Nak, mukaon ka pa? Sukaran ti ka. Utan Bisaya og inununan nga isda sa bato. busog ko, Inday. Today, di arang akong kita karon oh. Oh, pila man na. 8,000. Good. Beha ang bidayon. Wa kay gisuik ani. Sige, suik. Wa tawag gisuik ano eh. Oh, basin bag may gisuik ka. Hay. Oh, di arang kwartas pitaka oh. Beha amin eh. Tanawa, 100 Be. pesos ra ni. Oh, naambay gisuik diha. Asa pang 8 mil? Oh, di ara. Oh. Ay, agay. Anong nipingkit mo ka? Gidismenorrhea lagi ko. Oh, mo ba? Sige, pahuway na. Bi, aga ka ko dong. Okay, sige, dali. Oh. Tabangan ka na mag-agak ni Papa, ma.
Ayan na, nak. Si Papa na lang nimo. Aray, doy. Mura man kog mamatay sa kasakit, oy. Alsahan na lang si Mama. Oo, alsahan ako. Dali. Ay, naya ko dong. Oops. Aray. Salamat to nga. Sa man, sakit gihapon? Lagi nakapag yun. Nganong ni sakit man na? Ay, nagdysmenorrhea lagi ko. Unsa man, mag-init kog tubig, basin og gipanuhutan ka. Ayan na. Matuog na lang ko. Nakatuog na Scotty. Kaluoy niyang tanawon eh. Ay, kung maya pala akong trabaho, di unta siya manarbaho. Ay, sorry kay Kati. Kung saan nga, nakaban naman kag entertainer. Pero, nanikamot ko. Pero, di ka lang makontento. O di ka gusto nga makakita nga maninda ko. Mau ba? Nahiusan day kagabi day? Oo, lagi. Mao tong nagpabulkit ko. Wa na nun ako makuha si Kati. O si Kati, ni Pauli lang sa di kay gisakitan mo sa puson. Nagdysmenorrhea. Okay. Tuwa di ay. Nawag tong nakailan ko sa party gabi ba? Katong taga probinsya ba? Mao ba? Magpasyo. Uy, balik duha ka gabi. Duta gud na. Unya? Ano to? Mo to nga. Akong ipangayuan og 20,000 ang gabi. Sugot man. Uy, kumayo gud. Na. Yang pangalan to niya mao si Dudong Pintado. Dudong Pintado? Dudong Pintado. Familiar man ako na. Broadcaster man na. Daga nagkaila. Siya lagi mo nag-imbitar lagi. Siya mo gitugyanan sa pagpangita og entertainer. Okay, sige, kano sa man na? Karong Saturday o Sunday. Duha ka gabi ang inyong show pa? Nak, may na lang. Dako-dako man sa dangiyang talent fee ani. Unya si Mama, musukot. Pasabto na ako siya. Ensa na. Okay na ka? Okay naman, day. Uwa ba manawag si Franco ni mo? Wa man. Good. Diin mangyag ka. Hello, uy. Kinipadong si Franco. Okay. Nga naman, hadlo ka mabunggo? Bye. Maldita siya ba yan, no? Awaragid ka? Ay, kanimo kasi. Unsa to, Franco? Mag-show? Adto sa probinsya? Nya duha ka gabi eh? Oo. Ni gano? Pabor kay ka? Ha? Unsay pabor? Pabor sa usa ba? Pabor kay ka. Kay way makabantay nimo. Nganong bantayan man gid, ha? Kinahanglan mo kuy si Claire nimo. Ha? Kung dili ka mo sugot nga mo kuy si Claire nimo, way biyahe. Way show. Unsa? Basta kay pakuyugon ako si Claire nimo, aron may mubantay nimo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!